its children proclaim through every land, Hosanna to our King. Sa ngalan, samahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maana sa kanimo. Padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan labi na dinhi sa atong nasod. Muhunong unta ang atong mga katawhan labi na ang atong mga leaders sa pagbuhat niining dagkong mga sala o hinunua. Padayon untang magmaampuon o mangita sa mga pagtulunan sa atong manunubos, ang nagpakatao natong manunubos. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig palit sa atong slots aron pagtuman o pagkumpleto sa atong proyekto dinhi. Nga unta hatagan sa Ginoo sila sa mga grasyang ilang gikinahanglan. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog ni ining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit o kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamoyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom pinaagi sa pagkatao sa imong bugtong anak, luwasa kami gikan sa daang kaulipnan sa sala ug dad-i kami sa bag-ong kinabuhi sa imong anak. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Mga anak, nagsulat ako kaninyo kay tungod kang Kristo gipasaylo na ang inyong mga sala. O kamo mga amahan, gisulatan ko kay nakailaman kamo kaniya nga diha ng daan sa pagbuhat sa kalibutan. Gisulatan ko usab kamong mga batanon kay gibuntog maninyo ang yawa. Mga anak, gisulatan ko kamo kay nakailaman kamo sa amahan, o kamo mga amahan, gisulatan ko kay nakailaman kamo kaniya nga diha ng daan sa pagbuhat sa kalibutan.
ug kamo usab mga batan-on, gisulatan ko kay lig-on man kamo, ug ang pulong sa Dios anaa man kaninyo, ug ibuntog ninyo ang yawa. Ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan, o bisag unsa nga iya sa kalibutan. Kung higugmaon ninyo ang kalibutan, wala kamo mahigugma sa amahan. Kay ang tanang butang nga iya sa kalibutan, ang kaulag, ang tanang gikaibgan sa mga mata, ug ang tanang gipasigarbo sa tao, walay bisan usa niini nga iya sa amahan, kundili iya sa kalibutan. Ang kalibutan ug ang tanang nga anaa niini nga gikaibgan sa mga tao, mga hanaw, apan ang magbuhat sa kabubuton sa Dios, magpabiling buhi hangtod sa kahangturan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pagsadya langit ug yuta, Pagsadya langit ug yuta, hatag iyang Ginoo kamong mga banay sa kanasuran. Hatag iyang Ginoo ug himaya ug pagdaig. Hatag iyang Ginoo sa himaya nga angay sa iyang ngalan. Pagsadya langit ug yuta, pagdala kamog mga gasa ug sulod sa iyang kahawanan. Simbaha ang Ginoo diha sa balaan nga saput. Kurog kamo tibuok yuta, pagsadya langit ug yuta, pamulungi ang kanasuran, ang Ginoo hari. Gilig-on niya ang kalibutan aron dili matarog. Nagdumala siya sa katawhan uban sa kaangayan. Pagsadya langit ug yuta, Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. himayaw Ikaw, O Ginoo.
Dito'y usa ka babae nga propeta nga ginganlag Ana, anak ni Panuel sa banay ni Aser. Usa siya ka babaeng tigulang na nga minyo sulod sa 7 ka tuig ug unya nabalo sulod sa ikawaluan ug 4 na niya ka tuig. Wala gayud siya mubiya sa templo. Adlaw o gabi nagsimba siya sa Dios, nagpuasa o nagampo. Niadto gayong taknaa, miabot siya o nagpasalamat sa Dios o misulti bahin sa bata ngadto sa tanan nga nagpaabot nga ang Dios motubos sa Jerusalem. Tapos matuman ni Jose o Maria ang tanan nga gisugo sa balaod sa Ginoo, mipauli sila sa Galilea ngadto sa Nazaret ang ilang lungsod nga gipuy-an. Og mitubo ang bata og nahimong kusgan, napuno siya sa kinaadman og ang panalangin sa Dios diha kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kung kita mahigugma na gyud sa Ginoo, dili gyud ihikaw sa Ginoo ang iyang presensya. Mupakita sad siya nato. Ligiyay mong tupad ina nakakita na kas Ginoo. Kanang wa mulingi, wa gid nakakita as Ginoo. Yang ano man sad kay ang una manggod natong buhaton aron makakita ta Ginoo, higugmao nato ang iyang mga sugo. Si Maria, si Jose nakakita as Ginoo, gipuy-an pag Dios Ginoo. Ngano man kay nahigugma man sila sa mga sugo as Ginoo. Mao na diri sa atong unang pagbasa niingon si San Juan nga ayaw gyud ninyo higugmaa ang mga butang sa kalibutan. Kay kining tanan nga iyas kalibutan nga gipangandoy sa atong lawas, kay kini magong atong lawas mga igsoon, kalibutanon. Unsa may timaan nga kalibutanon, mahanaw. Matod pa diri sa unang pagbasa, kay ang tanan nga nias kalibutan nga gikaibgan sa tao, mga hanaw. Gay kaduhang lingi sa imong tupad, ing na mahanaw ra ka. Na ba? Muna ayaw kay mong palabi o higugma ng kwarta kay mahanaw ra na. Kanang imong naong mahanaw ra na. Kining atong kusog nga murag kusgan kay ta, mahanaw ra na ako'y kaila nga portig yung kusgana ato niya nga mangarga sus kami layo ra kayo mi karga migmangga 150 gabaguod na mi siya mo karga hapit 600 kaysa una di pa man to kilo-kilo kanamang buoks mangga ba kami 150 ang mangga among lukdoon mura nagmoabot among liog diri sa among ngaris among liog pero siya taas na kay sambaw ato pila na noy yeah. Gamay ra ako nadahoy 400 ra ni so Ginoo ko kabugat anak pero pagkasakit na ako'y gahilog sus ni pisag lawas lagi di nakabangon oy nakunyarang kusgan kayo hilugan bitaw nako da patay lagi mahanaw rin ang mga kusog kanang mga kusog na to so doon na pa dito kaila na mo ulpot yung mga tao kay sus ug maoy manghasi kanang mga lantay mga hiktan ra man namo kanang lambre kanang lantay kawayan anaon ra nas kamoto mga putol ra ng lambre pertikus gana gyud hasta go na maglagot siya ng sakyanan nga mudagan niya kanang sakyanan di ara bagay na sa kasagara sakyanan sa una usara man ka
ligid mo tuyok ang kariramang pangawahian. Naay mga taong kasakay ba? O niya maglagot siya kaya di niya palargahon, na siya sa parkingan, mahubog, kanya mudagan yung driver, aalsahon niya, o sa pagdagan. Tikos gana, pero pagkaluya na sa na gatikubo, sigubo-ubo, patay na yun. Mao na, mahanaw raning atong kalibutanon, ayaw na higugmaa. Mao na si Ana, kadto si Simeon kagahapon sumpay man ug ang mga santos apil ng atong patron si San Vicente Ferrer, ang ilang gihigugma mao gyud ang sugo sa Ginoo. Sama pananglitan kanang sugo sa Ginoo nga niingon, ibaligya ang tanan nimong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabus. Gisuwayan ni St. Francis of Assisi, nila ni Mother Teresa, St. Ignatius, apil na ni si San Agustin o uban pa, pastilan. Makaingon sila silang kinabuhi, wala na akong hahanapin pa. No. Pero kana mga daw kay silang kwarta, kanang dili magani mo palit og slot. Hasta ng kwartang gamay ra gyud unta kaayo atong pangayoon, 500 ra gyud unta ang simana. Di ba? Ako mamong giingnan challenge para sa atong SBF dag, palit lang mog slot, usa ka pamilya 500 lang ang simana. 500 pesos ba? Suway na ninyo. Kanang elite go lang bitaw na ingka lisod kay padiroy kay ipapalit manig tambal. Ayaw ipalit og tambal, ipalit og slot. Ingko nya mamatay ring among masakiton, sagdi lang kay mahanaw ra man gid nang lawas. Pero ang dili mahanaw ang kasinatian nimo diha sa Ginoo. Mao nay tumong ni Hesus na biyahe gyud tanan. Kani 500 ra gani pabiyaan kada semana, galisod Gi ko na belingi ay imong tupad. Na okay ka na 500 kada semana imong biyaan. Ika na, sige. Sige ba? Wagin mo linging. Ayo, badaroy, lisod kayo na. Pero ang mga sugarol, sos, kanang 500, tagsa kagatos, tagsa kalibo, ipanglabay lang at tusroidahan. Maura ba na ituskig-tuskig ka ng mga 500, kaya panagsara man na mahikapan, kanang tag 1,000, hasta kumot-kumuton, pas mga kanahangdag ko, ikapildi, ilabay nga to. Magkatawa lagi ko, kaya ang kanang 1,000 ba, muhuyatid lagi, gabot nga to siyota. Kaya mubalik mo nag-anak, muhuyatid mo anak. Ang ihog diri simbahan kana gyung na nagluy-luy nga 20 pertig yung luy-luya magkabuang taog hapyod-hapyod ni gatong mga tig-ihap dito na kung anong dugay man kay mong nanguli sa daghan kayong miots pa diri lisod kayo tul-iron may man tong mga tuski imo ra man tong anaon nang miots anaon nimo laksi ayo hinayon gina siya kay mao ra bataw na gihog kolekta mga watay batasan ang kalibutan mo'y atong gimahal mo nang naggubot na tarog maayo ang atong lawas mo'y atong sigihan gyud og hatag og katagbawan kalaway kaulag pagkaon inom sugal kana mga makalingaw sa mata aning tanan yara ba sa dekorasyon dinhi makalingaw ra ba sa mata pero sa dilang kay nagsignify man ni og pagkataos Ginoo kana ba makalingaw sa mata ba entertainment kanang naidaghang magsayaw-sayaw nga hapit way sinina dugay kay ta mga tug sige tanaw ana mga TikTok ana pertigod basta maka-entertain sa mata mga sports kana mga presentations nga makaingon ta ngiga ana nila abilidad pero ang tanan ana mahanaw ra gyud na humani mog tan-aw igtog nimo atakihon day kasi imong kasing-kasing mo ngit-ngit dayon ini kabuntag ngit-ngit di nakakakita lingay mong tupad na posible ba ya nga atakihon ka karon sige ina na posible ba na nga atakihon ka karon kadto bita akong papa na naligo pagutog sayos buntag niya siya man ay musukad inig pamahaw mga
Mga alas 7 buntag, nagsukad siya. Hibong na siya nga di naman ka mao ang iyang kamot mo, ana, makahig naman niya ang plato. Ana, nga ano man niya akong kamot, di naman kadaog sa plato or sa luwag. Ana, pag higda niya, kay giduka kuno siya, higda siya mga alas 7 ting itupsado, o magpamahaw, wa na mo mata hangtod alas 12, ngit-ngit na. Ana, humanda yon, ako sang maguwang. Gawas pag alas 3 kaadlawon, ngihi, tumba bitaw, maligid nga tos ubos, mahug sa mubo nga pantawan, ligid nga tos ubos, bali ding spinal. Wa na. Lisod naglakaw. Kanisang nagwali karon, wali ni karon, iglakaw ani, mabanggaan, wa na. Ikagabi dungogo na ni. Wa na siyano, gibilara na. Bitaw. Unya, magsigit tagpangita aron tagbahon ning lawas nga lumalabay. Sayang ang atong effort. Mao na 84 years old na ni si Ana, gitagbaw niya ang iyang kalag. Gitagbaw niya matag adlaw ang iyang kalag, nagpuasa, nagampo, naminaw sa Espiritu Santo, ug wa gyud siya hikawi sa Ginoo, nakakita siya sa natao nga Mesiyas. Daghan nato nga matay na lang, nga tiguang na lang, wa gyud kakita sa kaluwasan. Unsa may kaluwasan? Kana bang ang imong lawas dili na maoy matagbaw kung dili ang atong kalag? Kana bang kalipay nga wa magsukad sa imong external senses kung dili diya sa internal senses, interior, gikas kasing-kasing? Kana bang bisag kuhaon ang tanan nga external part sa imong pagkatao, malipayon gyapon ka? Maunay kaluwasan. Kasuway na mo, ana? Sama pananglit, no? Mubasa ko nga ang halin nato sa SBF DAG niabot nag 5,623 ka slots. Nya naapay 54,377 slots nga nahibilin nga tag 500 pesos per slot. Unsa inyong gibati? Wa lang? Wa, no? Ako lipay kay kuan iso naka 5,623. Kanindot ana, bipakpakan na to, ang namalit ani. Ang namalit sa ani, kanang naghago gyud palit. Naman gani uban mingon, Father, dili pa ko makagawas kay nag-snow diri or nagbagyo diri. Layo-layo manggod ang Palawan. Muadto para ba ko didto? Nayuban mo biyahe pa ko 1 hour, Father, para maka-deposit ko aning akong ipalit og slot. Maka-imagine ko ba? Nganong ila kaning gibuhat? Ang uban hinaon GCash ra, GCash, uban online banking, sayon-sayon ra na. Pero kanig yung mga matured na nga di sad ka mao mo GCash, di ka mao mo lakaw, mo travel kay para gyud mo linya pa dito sa Palawan, mo linya dito sa Imluilier, mo linya dito sa bangko aron lang mo pada diri sa ilang slots. Uban mo anhi gidinhi, Padel, gikan ko dito sa South, gikan ko sa Norte, gikan ko dito sa Mindanao, gikan ko sa Negros, ni agid mi Padel, kay gawas nga makikita minimo, mupalit yung mig slot. Pag naog na ako gahapon, dihas gawas, sus, naigi na naglingko diha, abi na kong ning-apply og PIMAG. Diya mangalingkod sila misas PIMAG. Pag naog na ako sa kyanan, sus, katog yung gulang-gulang nang mangito siya, liso naman tuglakaw gani. Sus, yun niyang lipaya. Murag hapit talaga siya musugot nga mamatay. Sige siya, yun. Hika pa din, ikaw na gini. Naku, ako lagi ni, di lagi ko espiritu. Tanawa, di ba doon ako'y kamot nga mudawat sa imong donisyon. Lipay jo kay siya nga kanabang way kabutangan ba? Nakaingon ko kani sila dili ni ako'y nakalipay.
tungod nis ilang pagsigig hatag sa simbahan, sa inyo bang kuan ba kana magsige mo hatag og inyong mga hinabang sa simbahan, lipayon jud kas Ginoo. Dili ako'y nakalipay ninyo ayaw ana pagtuo. Tanawa kung magsige mo kuyog nako dinhi, abot yung panahon nga di na gyud mo ganahan mo tagad nako. Niya may daghan dinhi 24, hapit kina mo 40 kabuk akong kuyog dinhi. Hapit man di managad ang uban. Agi-agi naman lang. O sige, maglingkod ko, moagi na lang. Wala yun, way tagad-tagad. Nasa uban, gikas lagi yung lugar, hala, kisi-kisi, padir. Pataga din nos ang ni mula kaos padir. Mangandoy nga mawa ko diri. Kanang maingon ko, muna ako'y duha ka adlaw ron, wa ko diri, kaya na ako'y talk dito, sus, manyagi to, yes, salamat. Niguli, paninglan, patag pasalubong mo'y sugaton, ang gadas pasalubong, asa mo sugat. Pero nasa mga buutan noon din nga, mutagad yun, ambot di baka na inagwanta rasan. Nga naman, kay dili lagi ning lumalabay, maoy makalipay nato. Lumalabay raman sad ko, dili ni mo'y makalipay. Pero kung maminaw mo sa akong giwali, og mosunod sad mo sa akong awhag nga mamalitag slat kay humnon taning kumbinto, humanaman tong atong sitiyo, at ugma na lang ko muhatag og final nga husay kay nagsige pa man tag construct og mga balay aron mahibaw-an ninyo pila na lay sobra nato sa sitiyo. Nya nga ato sang disap ugma sad nako ihatag kay naa pa may nagsige daig text wa na mo nabasa sa mga kuan kay nga ato sang tigbasa murag ambot ka na siya anong dili masad kay mahurot og basa dayon. Gahapon ako yung giswayag basa ako suwayan ako og basa na pagidi ay nang naghatag og kaning kuan saad og disap, so nay adjustment gamay atong dumingugma na lang sa nato isulti og pila nay aktual. Pero naapamanggi uban nga mukalit lag ingon nga mukuan day ko ato pader mo apil ko ato napamantay mga 5 na lang ka slots. 8 man tato no. Karon 5 na lang. Kang mama pa ni nga style, mingon suki, tiwasan na lang suki. 5 na lang ka slots, tag 500,000. Oh, 5 na lang lagi. 165 na ang mga pledges. Nya 150 ang atong nadawat, na pay 15 nga wa pa nato madawat. Ako lang ning gi-announce kay gi-close naman tanin nato, pero napa may nagsunod-sunod. Basig napasad to yung mga duha tingali na tulo na lang gini kabuok mahibilin. Kaya diha man to'y gipakita Sister Nara gabi nga unsa man ni pader ato ning entertainon kay ning sulti man sa nga interested nako entertainan na. Mga usa sa to kaslat. Nya to pagi-usang lain nga ni text nako. Ako na sa tong gipasang Sister Nara. Ilan na itong ano, basin niya ni Brad Loloy atong financed, basin nasa niya na mo text niya Brad Loloy, ganing unsa pa mo na open pa ng disap diha ano ba di, basin mahurot ni tulo na lang kabuok siya di mahurot New Year ani mahurot na tingali ni ang tanan nga nihimo ani for sure lipayon gud mos Ginoo. Dili tungod nako, dili tungod aning simbahan nga atong gitukod, kini mga projects nga atong gitukod, kay pulos man ni lumalabay, kung dili tungod sa grasyas Ginoo. Sama sa mga propeta nga si Simeon ug si Ana, sama ni Jose ug ni Maria, sama sa mga santos nga ninghatag sa ilang kaugalingon sa paghigugma sa pulong sa Ginoo, sa sugo sa Ginoo, porti ginilang lipaya. Mo na kining awhag gabalik-balik naman ning atong tubag sa Salmo, pagsadya langit og yuta. Kana bang ang langit nung kalipay bation din his yuta. Matod pa ni St. Therese of the Child Jesus sa iyang pagdawat sa iyang sakit for 5 years nga gi-confine siya sa usa ka room hangtod siya namatay. Nakaingon siya, I spent my heaven by doing good on earth. Ug unsa may pinaka-good nga iyang gibuhat, ang iyang sakit o kasakit iyang gi-offer para sa kalampusan sa misyon o sa paglambo sa atong simbahang Katoliko.
Wa siya magbahin sa iyang sakit nga tuberculosis nga miut-ut sa iyang lawas hangtod siya namatay. Iyang gi-offer ang tanan, porti niyang lipaya. Kana bang makasinati kag langit nung kalipay? Makaingon dayon ka nga sama ni Simeon ug ni Ana, Lord, itugot na ngang imong alagad muhalin nga malinawon kaysa kaugalingon kong mga mata, sa kaugalingon kong kasing-kasing na sinati nako ang akong manluluwas. Gilingay mong tupad. Nindot gudi ay nga mamalit kitag slat nga kinasing-kasing. Dili matugkad ang maong kalipay. Og ato ng himuon, og ato sa nang isangyaw, kay daghan, kay karong nagmagulanon, naiuban karon, lampos na kay sila, naganiuban, na elected sa ato mga political positions, nga purting dagkuang mga positions, gikan, presidente, hangto ka ng mga positions ba, bisang gani ma-elected lag barangay konsihal, mo ingon yes, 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 pero karon na naglalis na sila, na nag-away na, sige yung binatuhay lang, yapog-lapok, gubot kay lang kinabuhi, nga naman, kay kining mga posisyon sa kalibutan, og bahandi, og gahom, lumalabay ragid na adto gitas dili lumalabay. Pero kaning mga elected officials, kanang ilang mga allowance ipalita nilag slots, kana malipay na sila, no? Ilan ang itabang sa mga kabos, sama aning pag ayo aning mga balay, paghimo ang mga drainage, pagpahimo ang mga karsada nga dagko, unya paglimpyo ang kilid sa karsada, pamutlo na ng mga kahoy nga obstruction diha, o kana mga balay, kana mga tindahan nga naas kilid sa karsada, pangwaon na natanan, ibalhin ang atos layo-layo og jutay, aron safety ang mamalit, og ilan ang buhaton, diha tanan ibuhos ang kwarta nga ilang madawat, ang kalipay ana nila, way kabutangan. Di gina sila mga ambisyon nga ma-elected pag-usab, pero i-elect gina sila sa mga tao, gani bisag mo resign pa na, pabalikon gina sa mga tao. No. Di man mo motoo, sige na lang. Ato na lang ning himuon ang pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, si Ana nga propeta, mihalad sa iyang tibuok kinabuhi, aron sa pag-alagad sa Dios ug sa katawhan. Uban kaniya moingon kita, amahan dungga kami. Amahan dungga kami. Nga ang simbahan makahalad ngadto sa Dios ug angayng pagsimba ug magmakanunayon siya sa pagdala ngadto sa Dios sa mga panginahanglan sa katawhan diha sa pagampo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang mga nangulo sa gobyerno makahatag og kalidad nga pagserbisyo ngadto sa ilang mga ginsakpan tungod ug alang sa gugma sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga sila nga gitawag sa pagpangalagad sa simbahan, mga lagad sa Dios uban ang kinabubuton ug lunsay mga kasing-kasing. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang mga masakiton ug sila nga gilutos maghalad ngadto sa Dios sa ilang mga pagsulay ug mga pagsakripisyo, isip angay nga pagsimba kaniya. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mamanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang magrasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot.
Magampo kita sa Ginoo. Amahan, duga duga kami. Nga ang mga nangamatay makiguban sa mga santos ug sa mga anghel didto sa langitnong pagsimba sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, duga kami. Dios among amahan, imo kaming gihatagan sa kaluwasan pinaagi sa imong bugtong anak. Dawata ang among mga pangamuyo nga gituboy namo nganha kanimo diha sa gugmag pagtuo pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Kanimo gihalad ko karon Ginoo, naglaom akong kini makapahimot kanimo. Jutay lang kini gihalad ko karon abang ginasing ka asing. Nawata kining akong gihalad Ginoo, mga bungang abot sa yutang imong gipatikan. Jutay lang kining gihalad ko karon apan ginasing ka asing. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo nga maluluyon ang mga gasa sa imong lungsod aron pinaagi sa mga langitnong sakramento mabansay unta namo diha sa among mga buhat kadtong among giila diha sa among pagtuo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana sa kalim. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya mao ang pulong nga way sinugdan ug way katapusan nga sa katingalahang pagkahimong tao mihatag sa mga mata sa pagtuo ug bag-ong hulagway sa imong himaya. Diha kaniya giila namo ang Dios nga nahimong makita ug busa dadasig kami sa paghigugma sa Dios nga dili namo makita. Ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo sa pangalangin, pagdaygo ng imong ngalan, uabot ka na mo ang imong kinaharian, patuman ang imong panahon, dinhi sa yuta, mayroon sa ang kanan mo na sa magagana, ihatag ka na mo karong adlawat, upasaluha kami sa among mga sala. Maingon na kami nagamasaylo sa mga nakasala ka na mo, kung dili mo kami itugyan sa mga pagsulat, inunualuwasan kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok,
samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo manangging harian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kaangturan. Amen. Amen. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, ginagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kanino. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo dili ako Maayong angay kalawat kanimo kanimo, apan ikamulong pamulong lamang maayo. maayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Longing for light, we wait in darkness. Longing for truth, we turn to you. Make us your own, your holy people, light for the world to see. Christ be our light, shine in our hearts, shine through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Longing for peace, our world is troubled. Longing for hope, many despair. Your word alone has power to save us. Make us your living voice. Christ be our light, shine in our hearts, shine through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered
Magampo kita. O Dios, nakikita ka kanamo sa among pagkalawat. Itugot nga maangkon unta namo ang bunga niining santos nga buhat sulod sa among mga kasing-kasing. Himua kaming angay sa pagdawat sa imong mga hatag, pinaagi sa pagkalawat, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa kalipay nga Dios non or langit non. Mahitabo ra ni kun ato gyung panganduyon o higugmaon ang mga sugo sa Ginoo dili ang mga butang sa kalibutan. Salamat sa tanan nga nagtuman sa sugo sa Ginoo sa pagatiman o pagpalambo sa atong simbahan kamong tanan nga namalit og slots. So, ang atong SBF DAG na apay 54,377 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot para nis pagtiwas aning atong kumbinto. Sige magyog trabaho ang atong mga contractors, wa man sila'y hunong, pero ang bayro nun o atong gukuron. Salamat kayo sa mga namalit. Niya, ang ato sang DSAP, bisag ato na ning gihunong, ako na lang sang i-announce nga 5 na lang kabuok ang kuwang, no, mga pledges. So kung inyo ning tiwason pag kanindot nga matapos ang tuig nga mahurot sa dang 170 ka slots nga DSAP, i-text lang niya, either tiksan ko ninyo or tiksan ninyo sa inyong pledge Sister Nara ba, sila Brad Luloy or Sister Remy, ning ato mga contact persons dinhi aron ma-record mo as pledges niya. Pwede rin ninyo ihatag either January to March mo na atong period nga marimit nato ang atong mga DSAP. Og mula pa sad sa March murag dili na sad maayo kayo, no, niya atong pakpakan ang tanang namalit ni ini. Salamat kay tanan. Ang ato sad nga schedule ugma Domingo, wala tay misa sa alas 5 sa hapon o alas 7 sa gabi. So alas 5 sa hapon o alas 7 sa gabi wala tay misa kay mudiritso na sadta sa vigil mass sa alas 9 sa kaning gabi para sa vigil mass sa solemnity sa Mother of God o sa atong naandan nga New Year's Eve. Ato na siyang himuon ugma. Nya ini ka Lunes, Pitsa Uno, Sunday Mass ang atong schedule. Way alas 5 buntag dinhi sa simbahan na ay alas 7 hangtod alas 7 sa gabi. Misa gyud sa Domingo ang atong buhaton. Nya kinahanglan sa kidunta nga manimba taani kay ato sang hangyoon nga ang pagsugod sa atong tuig uban ni sa mahal nga Birhen Maria ang atong inahan nga magmabungahon dili na unta magsigi og atake nato ning mga yawanon nga mga gahom sa maning gubat kaning mga linog ug uban pang mga kalamidad. Ato nang hiusahon pagsimba sa New Year. Dili kinahanglan anhi mo mosimba dinhi, bisag asang simbahan namo kamo mga online parishioners, panimba gyud mo, sakripisyohan nato ugma og sa New Year. Salamat kaayo. Niya ato sang pasalamatan aning panapos ng tuig ang atong mga carpenters o mga laborers nga nitabang nato dinhi para pagtrabaho aning mga balay nga atong gitrabaho. Ako silang gihangyo nga manimba karon, niya sila karon pwede mo manindog brothers ato mga panday. Tanawa lang daghan kay na sila, pakpakan nato. Tagdugay pa ni sila mga matay, no? Sige, lingkod sa Brad. Niya ang nangulo ani nila si Brad Henry Monisit, kaning tag-iya sa LSF nga mo say usa sa ato mga main nga mga contractors dinhi nga nagsigig tabang nato. Na Brad Henry diha ato sa napakpakas Brad Henry. Brad, salamat kay Brad. Iyan ang gibuhat tabang sa niya sa akong kausa. Mao na kay nakasinati sa nas Brad Henry og
nindot kayo ang iyang pamilya, Sister Bibang, iyang asawa, nakasinati po sila sa Diyos nun nga kalipay. Nang bisan og nagbisi kay na sila, mutabang yun sa ato ning simbahan. Og daghan nato dinhi ang naiingon ana. Salamat kaayo. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanin. Og manalangin kanato ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son.